and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Jabi sa ilong. Busog kayo sa aliyagaw. Busog kayo. Ako dyan nakita gani nga perti nang nakahikop sa sabaw sa linatan nga manok. Nindutan ni mo, sir, oy. Unsa ada? Oo, nasuko ka? Ang ako na balik kag-isumpay ato akong gisulti ingon ini ra gyud. Lami kay kang muluto, Sir Del. Nindot ra pa gyud ang imong giingon ganina. Nindot og lami para nako parehas ra na. Unsa man lalisan pa gyud na nato? Di gid angay. Pangutana ko nimo ada. Gusto ba sab ka nga makahuman sa imong pag-eskwela parehas ni Aliyah? Oh, sir. Oh, gyud kaayo, sir. Uy. Pero wa may daghang kwartang akong tata og nana. Maong ko to bragit tingal kus elementary. Ato lang istoryahan. Kulang sa blessing sa bahay nila ni Aliyah. Okay? Home sweet home. Husto ka gyud sa imong gisulti, anak. Ay, na-miss gyud nako ning baya. So, enjoy ramos inyong bakasyon. Ay, oo, oy. Pero si Shin, muragwa kaayo. Oy, nga naman dahi. Ay, tuwa man gud nila ni kuya nga akong huna-huna, ma. May gihangyo man gud to siya nako. Nga ako'y pahandulon sa nagsinangabot nga birthday sa usa ka dalagitang lumad nga iyang giluwas gikan sa pagkasakit ini. Ay, giluwas sa sakit? Oo, critical kuno ang kondisyon sa maong lumad. May nalang gani kuno kay nadali gyud nila ni kuya. Oh, dili ba na doktor ang imong maguwang? Yes, ma. Pero tungod sa pagtabang ni kuya, nadali gyud sa pagda ang maong bata noon sa ospital. Na-admit gyud. Oh, mauma. O, ma. Og labing sigura, gibugos na gid ni Sir Del. Ni Dong Del ang gihimo niya pagtabang no. Wa gyud niya biyai ang maong dalagita hangtod nga iyang nasiguro nga safety na gyud kini. Safety kay na-free naman sa sakit ni ina. With his own expense? Kung makakita ka sa gipuyan atong bataa o sa dagway sa iyang pamilya, ma, I'm sure, matouch ka. Nakailabaya sad ko nimo. Oh, yes! Oy, yes! Kaya kinis mama ni mo dahil maldita man tuod ni siya, pero with a heart. Siya ba'y may abaga sa gastuhan sa pasyente? Ay, klaro na lang na, madam, oy! Nakailabaya sa kong Sir Del. Ingon siya ni anak kagalante? Ma, naa sa paghatag ang gugma ni kuya. Batasan nga dili angay paandon. Ay! Nga nung dili man, madam, ha? Unsa, ma? Nga nung dili man, madam, nga dalaygon man ang misyuna. Oh, chay. Pero believe me, si Del ang mahimong makaluluoy ni Ana at the end. Kay daghang tao ang mapahimuslanon. Ma, angay lang ka nga mo react og ingon ana kung gi-shoulder. Gisulo ba ni kuya ang gibuhat niyang pagtabang? Naman ko siya mga followers sa iyang vlog nga nakigtambayayong sa iyang misyon sa pagtabang atong tinuod yun nga nagkinahanglan. Dili basta-basta nga charity vlogger si kuya, ma. Daghan siyang mga subscribers. Mga avid followers yun nga nag-follow up yun sa iyang gibuhat. Mga taong may kaya. Kinsa binukhad ang mga pad ug andam nga mo sponsor sa mga gikinahanglan atong mga binuhat nga naabot nila ni kuya ug ni Agaw Glenn sa nagkalain-laing dapit ug ilang gipaambit sa tinuod nga pagmahal nga Kristohanon. Miingon ko nga Kristohanon, tungod kay wa man isambog sa pagpakaaron ingnon ug pagkamapahimuslanon. Kinasing-kasing nga pagmahal tungod kay wa ni gipinig. Ang tanan iyang gipatilaw sa tinuod yun nga kaayuhan. Mao na ang gibuhat ni kuya, ma. Miani sa daghang mga pagdaig og nakapatandog kaayo na itong mga tao nga nakaila sa tinuod nga kahulugan sa pong kaluoy. Mao nga
Silang tanan, misaad, nga ilag yung paluyuhan ang akong magwang. Di ay ba? Ay, ako ba ni mo, madam, no? Arang yun di mo masabtan ba kung usag yung bukasyon ni Dongdel karon. Istari ko no dito ang imong anak og paniti ang iyang gibuhaton. Arang yun matubag ng mga kanta ng mga pangutana ni mo ba nga nagpondo sa imong alimpatakan. Uy, kalaw na ba itong termino, haya, uy? Tiyaw mo na alimpatakan? Yes! Sa mga batanon karon na, kinsa ra kay nakasabot sa meaning, ana? Aw ka ng mga batanon nga walay laing gibuhat. Kung dili ba ka na magtanga-tanga lang bitaw. Ay, di mo na, nga gyud. Pero mga batanon nga gusto, aw kana bang kusog bang buduki-duki. Daghang yung mahibawan. Bisan pa man sa mga termino nga gigamit lang sa mga tao nga atong karaang panahon pa ba? Ingna nga. Complete Bisaya or Cebuano. Ay, nahibalo ba to si Sir Del nga nauli na ma? No. Gusto na ko siyang surpresahon, yaya. Okay. Mo-apel ko, ana. What do you mean, ma? Ako sa tong duahon si kuya ni mo. Para ba, dili sila makaingon nga, wa na lang ko magpakabana niya. Ay, wala ko'y pagbati nga manluod ka to si Dongdel ni Mudam Oy kay pura buyag baya. Kung maghis ko tagtao nga kanang masinabuton yung kaayo at kanawa na lain kung dili si Dongdel. Ikaw ya, wa kay plano nga mo, kuyog. Na, kumaw na, agad lang kus precious bugas. Uban yaya. Ay! Kaya tong lingawon tong imong anak-anak og si Glenn sa imong kasabaan. Itaw, marugin ako nabiliban ni mo, yaya. Kay no dull moments, cute. Kunin mo na siyang ikauban. Maong ma, isurrender na lang ni siya. Unsay i-surrender? Ato na lang ni siya nila ni kuya o agaw Glenn. Aron ba siya mo ay breaker? Usay breaker. Sa ila kong kamingaw? Ako na naghuna-hunaon. Sir, murag yung kong nagdamgo lang. Murag di man ko magatuo sa kung nakita, sir. Paspas kay glihok ang mga panday sa no. Tanawa na. Wala. Nibarog na ang kinatibukan sa inyong Pinoy-anan nga. Bag-o na. Di ba, tatay? Tanawa. Oh, cute. Mataura noon niya og atop og bungbong. Sa sunod mo paglantaw. O niya, sa pilan lang kaadlaw nga moabot. Wala. Hingpit na gid unya nga mahuman. Luya gina ko nagtanaw sa amahan ni Aliyah nga. Wa gid tay kasudlan sa sobrang kalipay nga iyang gibati. Kita na ko nga nagluha gid ang iyang mga bata nga. Karabang nagbalik-balik yun sa pagpasalamat ba? Ikaw man ang baya. Ang sunod natong buhaton mao ang pag-ariglo ini aron dili hawal nga tanawon. Nya atong punon sa mga bag-ong gamit. Unya pagkaugma manganda mo gamay salo-salo para sa blessing. Manana, ang birthday sa unya ni Aliyah. Taon nila ang kuan. Ay, kon ni apa unta si Shin. Wag na tay problema. Uy. Sino si Pauline? Kinsa na eh? Kuya? Shin? Kaluoy sa Ginoo. Miss you, Kuya. Guess what? Magminyo na ka? Kung mapahimutan na unya ka. Paunhon ta ka, no? Ngiga no, mo nagyug ko aron makabayad kog linakaran. Amay masana nga makuha ng savings ni mo diha. Kaya nahibaw ko nga miawas na na. Nga no, nagmonitor kag pilay akong i-deposit? Ayaw may paanto sabi. Ha? Unsay ayaw pa antusa? Kaya nga naman. May atraso ko nimo? Di ako sa airport. Sa Cebu? Oh, di ka pa mus biyahe? Happy landing. Kuhaan ako diri. Wa ka mag-dream? Naibaw kang nangyandi ako sa Davao? Niabit ako sa airport sa
sa Davao? Ha? Ay ko pahotag dugay, be. Kay gikapoy ko. Wait. Di pa miss bukid. Pwede nga mo check-in lang una ka sa hotel? Promise. Early in the morning tomorrow, manuktok na ko. Just tell me kung asa kang hotel mo sa ka.